mamadali pagbalik si Lila. Nanasab ka na. Ano na sa kagnaong. Emosyonal ba niyo ba eh? Ang ako, ano ba? Kasi mabayag ka sa ending. Pangitaan na lagi si Lila ba? Oo lagi ba eh? Nanamsa ko yung pupungutan na. Makita na lagi ito na to. Ito pala ang kagod. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Arisa, uy, hapit sa. Lingkod nga rin. Ayaw kay, nakaagi ka din, Oo niya, unsa naman? Kumusta naman si Christian? Wala lang. Medyo paglaom mo eh. Ha? Say walay paglaom. Uy, sabrang sultiha ba? Say walay paglaom. Marag akong tanga na dyan paglaom na. Wala dyan si Dahilak. Aw, mangita day kang lila? Mulang. Nangita ko niya na ngayon. Pero wala man dyan ako siya makitinam. Wa gyud di ay. Anak doy. Nuod magkato akong pagduda. Tingalig ni kuyog to siyang Ramil. Kay wa naman sab gyud mo pakita nako si Ramil. Nya, akong gitiksan tong iyang number. Ya di sa gyud makontak. Paita ni nang eh. Saan ka na ako pagpasabot ni Christian ni nang? Problema gyud tuod na doy. Saon man pagpasabot nga. Labing siguro, di man sab gyud siya makasabot anak. Ano kang nabuhat ng lilak nang no? Nakasiguro dyan ko na nga nawa siya diri. Tinawagod niya sa nina sa Mumbai. Aw, wa na ilain. Mura di may makadawat si Christian na ninang. Nya. Saon lang anak. Mo lagi nang ako ra ganitong ginayonan. Saba ra kay kanang? Hilak ba dayon? Ay ang og dili mo hilak sad ikaw ba? Ay sa kanang siya natungan ana oy, makahilak gyud. Stilan. Uya jud na ako sa amigo nang eh. Mao lagi. Pero wala man tay mahimo anak. Labing siguro. Di na gito mabalik sa dilak ni. Muna ikaw ba? Amin na lang sila sa Christian God. Hinahinayo na lang niyag dawat ang tabua. Saon lang nang kung isa makadawat. Basta maghikog to ko amigo. Ay, bantay lang sa good permi good. Pagluda man ka kang maghikog, bantay lang, ibiyai. Paita sa dani nang eh. Bay? Bay Dudoy? Kumusta naman akong ipalakaw ni mo, Bay?
Unsa naman ni mulakaw? Di kay Bo, di ka ba nga ako ni? Nakabalita na kaniya bay? Ha? Kuan bay, kanang... Kuha ko ng good bay. Siya ka niya. Ibuhat na ako kanan. Pero baka din ako makikisililak. Layo na kitong deadtuan. Tinuod yung tingali bay na nibiya na siya. Ano? Kapan? Isa man niyang kauban. Ambot lang bay. Nakasiguro ko bay. Sa iyang pagbiya dali. Nakasiguro ko. Doon na siya kauban. Doon na siya adtuan. Oh, kanang bay. Wa jud ko makasiguro ana. Wa kahato siya mo adto sa syudad bay. Sa iyang mga parinti dito. Ha? Iya bay. Kung siya man siya dito. Bay. Pagpangutan na ta sa iyang mga parinti bay. Sinang dulor. Atong pangutanon. Basin doon na siya nahibawan. Ito bay no? Palitan ako siya ng dulor. Bitaw bay. Pangutan as sinang dulor bay. Kasiguro ko nga mutabang siya nato. Oh, sige bay. Ako na pangutan siya ng dulor. Basin na siya nahibawan. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Hey. Sorry to wake you up. Nanawag na ang producer. Adtuon ta. Gusto siyang makakita nimo. Ha? Magunsa mo ko dito? Siyempre. Sugdan na atong trabaho. Excited na ba kay ko? Mao ba? Hindi ka kumawala niya. Anong mauwaw man ka? Buutan man na si Mr. Ruiz. Ug usa pa, maayo ba na siyang tao? Mao ba? Sige. Pagilisan diya. Kanang musamot ka gagwapa ha. Paabot ko nimo sa silong. Sige. Thank you. Bay? Dito na kagikan nila ng dulor? Kung sa may sulti niya. Wa ko may nagka-istorya bay? Wa man siya dito? Maayo ang tagdo na siya nahibawan kay Lilak bay. Mao lagi bay? Pero sa imong pagduda bay? Kung sa may nahibawan ng dulor, bahin ni Lilak. Kasi doon na siya nahibawan nga kung asa si Lilak. Kung asa siya ron. Basig Kung sa bay? Basig namakak lang siya bay. Wa siya musulti sa tinuod. Bahin ni Lilak. Basin doon na siya nahibawan. Dito bay no? Nya bay? Magmutugan na sinang dulor sa tinuod. Kung mahimo bay, ako'y makigsulti niya. Ha? Makiistorya ka ni ng dulor? Kung doon naman gid siya nahibawan, o kinahanglan, sultian gid ta niya. Maayo lagi ang tabay? Magpakiluoy ko niya bay ba? Aron mutugan lang siya. Kung asa na si Lilak ko. O sige bay, pero kanya nagtataot kayo ko sa sila ha. Ya,
Ano bay? Ari lang ka kay mamasol sa kudas dool. Gutom kaya na. Nabang di ako ano akong problema ba ya? Oo lagi bay. Pero mamasol sa ko kay gutom mo kay ko. Pastilan no, nabi ako makapanagat bay. Makapay makaon na ni. Nya, ara lang ka ba ya? Sige bay. Sige, sige. Mangahan kami yung service. Okay. Sige, sige. Sige na bit. Okay. Mga tura ba ta? Okay. Yeah, yeah. Sure. Nakasiguro ko nga malipay atong producer di ka kita ni mo. Oops. Hindi ka smile. Dahil sa siguro nga magkikatubang ka sa atong producer nga di ka smile. Hila. Muna yung makapasulit sa inyong pagwapa. Wak ko masayop sa akong gusto diha ninyo. Ikaw yun ang akong ibalita. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y ang gimahal ning dughan. So why? Incoming transmission received. Sorry. Incoming transmission received. Hello? Oh. Kumusta na? I'm good. Sige, okay. Yeah. In a bit. Nalas ako yung sikasuhon ka diyo. No problem. Yeah, yeah. I'll get back to you. Maayong hapon! Uy! Day! Unsay ato? Oh, unsay ato, Day? Nang, ako day si Jasmine. Jasmine Montejo. Jasmine! Ikaw to akong friend sa FB? Yan Lalaki lang. gwapa niya, uy. Oo, unya, Day. Pastilan, limutan ako. Karon man daing atong sabot, no? Nga karon ka mo anhi. Unang. Nahala, dali. Sud ta, kaya makakita ka sa imong kwarto. Kaya giandam ko na to. Dili, ako lang, anay mong party. Dali, dali. Salamat na. Suday, suday. Oh, sige bay. Nahan mo rin ka mo uban nila ng dulor. Kuhaan na kag sanina. Sige bay. Kuhay kong sanina paliw. Bay! Bay? Ngano ka? Naun sa ka diha?
Bay, narasan nina ba yun? Sige bay, ito na. Kinahanglan nga magkasulti minin ng dulo. Oh, ikaw bay. Ito na bay. Aron magka-istorya mong nang dulor ba? Para may bawa na to kung asa si Lilak. Pagilis sa bay. Ayo. Ang dulor. Nang. Ng dulor? Ayo. Wak may tawag di ba? Asa ka to sila? Aday mo balik ng dulo. Daan pa ko ba yan? Isa ka to silang orasan mo ulit. Sige lang. Magpaabot lang ka bay. Asa mo ito paabot ba yan? Sarado may lang gate. Dire lang to sa gawas bay. Sure ka ba? Oh, Drew, ito Drew. Kinahanglan nga magka-istorya gid mi ng dulor bay. Nya, pagpaabot niya dire. Kung gabi pa tumuli. Basta. Magpaabot Magpaabot ko din Oh, ikaw. Kung ganahan ka mo uli lang. Basta ako, magpaabot ko din niya. Mag-istorya gid ko niya bay. Stilan. Mao jud digili ba? Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinutuwa? Wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so Wala day ay. Kada diha ako man sada siyang bay. Ako man ang gipaabangan. Unya. Ay, gipaabangan ko man nagulitaw day. Ikalit man lang sa gawa. Lawa man nagkalit tong nag-abang. Oh, balang. Asa na siya paingon? Wa lagi ko kay baw day. Mao man gani na nga nagduda ko nga siya mo'y gikuyugan atong akong pag-umangkon nga kalit lang sa nawa. Pag-umangkon nimo? Oo, nawa man pod good. Unya, kalit man lang sa kawa si Ramil. Nagduda ko nga nikuyog tos nilak niya. Ramil? Ramil? Ay, naon sa ba nga? Wa man sa jugo magtuo nga mukuyog kay kato si Lilak wa man to makagusto niya. Pero si Ramil naibog kay sa akong pag-umangkon. Uy. Pero nagduda gyud ko, siya gyud gikuyugan ato. Uy, ana. Naam na Islas Cristiano si Dudoy day. Dong. Dudoy. Uy, Nang. Ana day. Atuon nato. Bay, paingon na sinang dulor dire. O ba? Duy. Nang, Christian. ngayong adlaw ni mo diyan nang. Maayo kay may anak ka. Naa siya tuyo nimo nang. Oo, kamay. Day, linggo day. Palingkura doy. Uy, unsa may ato nimo? Dong Christian, unsa may imong tuyo di ay? Ikaw man din na. Pero ni ay. Doktora? Oh. Nakaila day kaniya doy? Unang, siya bitaw to na sa sentro. Managkaila day mo do. Oo. Ako may nagtambal ni Christian dito sa sentro nang. Usamsa na sa ko ang tuyo din ang mga healthcare programs. Mao ba di ay? Nang, mahimo bang magsulti ka? Oh. Unsa man kay atong panagsultihan do? Bahin unta ni Lilak nang. Bahin nila? Kay unsa man dayon ta dong? wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal